Sigurado yutang mukibot ang lubot bago rapatang naulian mukibot na po niya tong lubot. Pagkapaluyoy ulo bak sumama nyambak siya. Pinahambak akong dala mga kadyam. Ito naman eh. Ano ito? Mga kadyam, ganun nalapag dere. Lagi, dana igawas. Ito na ano sa bukuan. Oh. Abay, kabilok. Kabilok, akong lubot. Sama. Uy. Putik na. Hello, itaw itugot.